Brothers and sisters in Christ, aduna ba mga butang nga dugay na nimong giampo pero hangtod karon wala pa moabot? Maigsoon kagahapon while nagsorting ko sa ubang mga gamit sa ako ang sa office, dunay usa ka gamay nga papel ang ako ang nakita, og I found out nga kining maong papel usa di ay ka request for kidney ultrasound, and kani siya nga request na issued atong last August 2018. And then nakahuna-huna ko mga igsoon nga sa akong kahimtang kalo. By the way, this coming next Monday ang schedule nako for kidney stone removal. So ako napamalandungan kagahapon nga kasayang no 2 years ago di ay doon na di ay koy request gikan sa akong doktor to examine my kidney through ultrasound, pero wala na ako nahimo. Actually mga igsoon, wala man gyud nako malimti, pero maybe wala na ako gi-prioritize. Naasa akong hunahuna pero wala gyud nako nadtuan hangtod nga nawani ang maong papel og wala na nako makita. Og ang nahitabo last month no, nagpa check up ko, and then nadumduman pa nako. So kay wala man mawala sa hunahuna, so ni-request ko sa doktor nga magpa-ultrasound, og dito na found out nga doon na ko'y kidney stone na dapat i-remove kay dili na siya kayang mahilis sa tambal. Maigsoon, medyo sayang ang time, 2 years nga nakaingon ko nga siguro ato nga time pwede pa tingali siyang makaya nga tambalan nga dili na maagi og operasyon. But anyway, naa naman ni karon, so kinahanglan siyang atubangon. Nganong ako ning gi-share mga igsoon? Because sa imong kinabuhi karon igsoon, doon na kay giampo nga mga butang nga until now imong gipaabot kung nagtuo ka nga wala pa matubag ang maong pagampo. Apan ako ning gi-share ang akong kasinatian because try to tan-aw daw, i-check daw ang imong kaugalingon, brothers and sisters in Christ. Basin na ay mga butang nga dugay na nimong giampo, pero anaa na ang maong blessings, wala lang nato gi-claim. Like parehas ako I believe nga blessings na unta to na nag-request ang maong doktor pero wala nako trabaho og diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi mga igsoon, sometimes sometimes daghan sigurong mahigayon nga ingon ani ang gakahitabo. Anaa na ang blessings apan wala nato trabaho wala nato gi-prioritize. And today my big message igsoon is dapat di ay matag adlaw gawas sa atong pagpamalandong ang mga butang nga atong pamalandungan, atong lihokon, atong trabahoon. Kay usahay sa sige na tog delay o unya-unya o wala na tog i-prioritize, kita ra day ang reason nganong na-delay ang blessings nga atong gipanghayo. I believe si God on time mohatag sa iyang mga blessings because He knows unsa atong needs ana nga day. He knows everything kung unsa ang atong gikinahanglan ana nga sitwasyon sa atong kinabuhi. Naara gyud sa atoa ang key, naara ang yawi sa atoa kung ato bang i-claim, ato bang kuhaon, o ato bang trabahoon imong blessings para ma-apply nato sa atong kagalingon. Maigsoon, thank you kayo, o kita-kita na po ta sa sunod higayon. Paki-like, paki-share, paki-subscribe sa akong YouTube channel, o paki-follow sa akong Instagram o Twitter. If ever na-bless ka ni maong video igsoon, i-share para ma-bless po lang uban. God bless you, brothers and sisters in Christ.